Kay tulog pa man si Nigel, so naguna-una na ko paniud to kay gigutom naman ko. So siguro mga alas 11:30 na ang oras sa udto. So syempre nagpalit lang ko kan ano kay wala ko daw og luto ba. So perminti man ko makalimutan ang luto og pagdaoy sa matuog na kapag nagdali-dali na ko tapos na ko higyon na nga unta makaabot ko og sayo dito. Kay di ba pud ni lalim ni magluto pa nga tos usar baya kasugangan. So syempre kinala mo sayo gud ang mata. So napamahugod ko karon kaso gigutom ko. Ano lang, so dili lang gud halata sa lawas na ko no nga daghang problema. So di lang ko magpa-apekto kay ngano na may Ginoo nagtanaw. So syempre naman putay buhat no. Nga aron matago pa na panginahanglan. So akong gisalig gud tanan sa Ginoo. Di lang yun malata sa akong lawas kay puriya buyag lang lawasa kaon jud ko. Kay ngano maniguro ko kay ug magkasakit ka kinsa man puy mukan sa mga bata. Syempre mga bata kinahanglan gud bitaw kay nag-eskwela kinahanglan alo-alo nga baon. So sige lang salig lang good permente sa Ginoo say iyang kuan sa atong kinabuhi. So unya ining mata ni Nay siya na pa ng pakanon. So gibinlan na kanako siya og sudan pod sa mga unta ninyo. So ilang po ko hangad-hangad kay basin bag na ay mopalit na kay hapit naman po ting gawas sa mga estudyante sa paniud to. So thank you for watching mga asay. God bless everyone. Bye. Kay Lunes pang karon so naandam na sad ta kaning akong giandam para daay ni sa fishball sauce no. So sa ingon pa manong sauce ko no ni pero ako may nagluto so sama ni inday sauce na naman ni. Pagkaman man siya ang turon og nakaluto na day kog pansit. Pagkaman na pa pug ko lumpia nun. Pagkaman ani naghimo na lagi ko ibutang nako ang ahos Bombay syempre na sili pero wala na ko dagan nagsili. Butangan og gamay asin kay para medyo mulasa po na yung tamis ba. Human ang akong kuan magprito na ko og fishball. Nahon na ni ng fishball kay kung magprito ka og turon mulatik naman siya. So dala siya nagapilapil nga bata sa akong voice over na pagkaman ang turon init ang fishball di ay init gini siya kaayo grabe ang kuan ani pero sige lang tsaga lang ta kay kublir man ta. Mami. So ano ginay bata nag voice over ko na tawag ko siya sipo siya istorya. Pagkaman giuna gyud ni nako kay ang mantika ni hinlo man pagkaman ako isunod ani ang lumpia pagkaman iulhin ako ang turon kay ang turon gud ako mo siya kuanan og asukal so dog na siya latik ba kay para dugi po siya mahon init good pero sige lang kay ana gining kinabuhing pobre pero salamat lang po sa Ginoo kay bisan pag ina sitwasyon kanang kitagbo kaniya so nakontento ka gani dili kay kung unsa imong nadawat ang murag kulangan ka pa so kung ani ang lumpia Shanghai nang gisunod og prito sunod ang pagprito ani sunod ang kuana turon so maana sila akong nakuan so diha na ko ibutang ang lumpia man fishball so syempre ang turon pinakauli gini siya kay mulatik man mga ni gamay ra man sad ang saging akong turon no kay usa pa akong magdaghan og kanang yung maghapon na gyud kadidto maghapon ako adto pero sa karon god half day lang snack kutob pa ni adto kay ato rolling man yung lagi rolling in daddy pero mangyod ni ba ug wala pa ang pukoy dako nga puhunan so inani sa lang so okay ra kana pasalamat gyapon ko nga gitagbo ko sa adlaw sa Ginoo no. So pinakalas gyud ani ang turon para magandam na ko para mga na ko so thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye. Kay wala man mi nagdahom nga maplatan dai mi diri asa bihasong so himbaktas na lang mi kay magkuabol kita lang pud ang among nasakyan bagani ba. So nagsakay mi og motor tayo dira pud sa amo so magwat lang mi ni Philboy magwat lang sila mga to so kami hinahinan mi baktas no kay kumusakay sa mi og pedicab kung sa highway or sa diversion madakaan mi kay mahal man gud ang per head gani daw 15 man siguro nga to padulong sa San Miguel so pila mi ka buko pa sumakasay sinta pud mi malagi kanilaging naratay gamay kwarta igo-igo ra so dili gyud ko makakuha nga mamasahe pa mi no og tricycle so huwat lang mi so baktas lang sad mi sakto ra pud kay medyo sayo man pud mimigikan kay kuan man mga 7:30 plus nang gikan naman mi pero pasalamat lang po ko nga nasayo mi kay na di mahitabo kuman di mao na ni ang bisinal man siya doon sa Pusngo kundi indis ako nag elementary grade 1 to grade 3 kay pagabot na ko grade 4 hingtan swear naman ko giskina so si Nigel lalipay siya dagan baktas karon gipa kugos na lang nako kay naragi mga motor mohagudlos ra so naa mi diri sa diversion so di pa makayo init so syempre sa tamo tabok ato tayo check ang mga bata
Dana mi. So thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye. Kaya human naman ang portfolio sa elementary. So nga hinasad mi sa high school no. Kaya duha naman ang high school 7 o 9 ang hita. So mura to akong gikuan kay di sa ko guna ng video og samtang nag-meeting na syempre para maka-focus pud ta sa mga hisgutan. Pagkahuman na ni baktas na mi pauli kay daghan naman mi. So wala na lang pud kumisa kay wala na lang siya sa kayang pud ang 40 kay duha mi ni kuya. So 20 man ang kuan. So kanina ang manahaw, sunod lang ni siya sa San Juan pero medyo layo po ubak tason. So may na lang po maka-exercise gamay, makapasingot gamay. So daghan good mi ani. So man yung mga kaubanan. So nindot sad mo baktas kay daghan man sad mo. So samtang nag-edit ko dai banhan kay bata. Nagsige naman siya ima-ima. Pag man nani lang ginatang ko ano. So nindot kayo ang humay diri ako tambok ba human himusog. So sige tabi lang mo sa ako ng video. Nang inday pagkaman ani grabe na akong singot ba mas hinahinay pa ko baktas ani kay di ba po nilalim ning ang atong bugat hing dubli na so nindot man sa mo baktas kay di naman init pero pag udto siguro ganihan nakasakay sad mi pagpadulong diri sa banahaw baklas inday diba sa magsingot ng likod hubak ko na so thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye. Kaya wala may kabutangan sa kalan. So, mauni siya. Bernis na siya, ano. So, dili pa lang lain akong lawas. Pero sige lang. Gilihok lang ginaho. Kay grabe. Ang higdanan no. Panahipos. Ang hugas. So, napay mga kalatris kusina. Napay siligon. Napay siligon sa gawas. So, nagtampo-tampo na gano'n akong trabaho. Baho lang. May matrabaho. Kaya tungod. Estudyante. Malag nga akong mga bagso. Umalang ako pong bana. Naman po siya trabaho. So, sayang sa mura po na iyang absinan pagkaman dahil pang limpyo. So ako lang sa gyoy musa ko nagparayaan iba. Nadi sa lamang ko mo tinda kay tungod lagi gako anasad ko sa kong paminaw. Pagkaman na yan na akong gipamilian ning mga buwa-buwa nga ilang hinarvest. Kaya ako lagi ko anan nga ang may mga panit akong gi ko anang habin kay magamit na ning sako kahoy. Pagkaman manamang ko dito sa gawas. So ngali sa kusina siyempre manghugas ta. Pagkahuman akong nakuan sa kanang yung paugahanan gani og mga plato ba puti man siya so pagkita na kayo mga dalikdik uy pagkahuman di mo ganahan na nilagay nga makita ang mga dalikdik samot na kaning sa mga plato gyud no pagkahuman ako lang siguro na nga ako ni arin sa area akong isunod ning butanganan og paugahanan so syempre mga baso gilahi ni akong mga banay mga tupperware ba mga baso garin sa nanaho pagkausapan ako to anon to puti lagi nga akong kuanan og sunrocks. So nakining ko na lamang taan kay daghan man lagi sa ato na ibutang. So ako po naghimo lang aning butangan diri sa ibabaw. May nalay hugas diretso gani og magpato diha. Pagkaman ani, di naman lagi matrabaho lagi ni lalab kay mga bata pa no di man gid sila kay mafokus sa ilang trabaho no ay lalihokon. Pagkaman ani ako ilang huyab na ko. Mo na ni. So, basta ako mag-on gani og puti na gina siya sunrocks nga ibutang kay gusto na ho ning hinlog gani klaro ba makita ang gud nimo nga nahinlog gud siya no. Inana ako maghinlog mga puti. So, pwede man pud siya sa plato gamitan nimong sunrocks. Pero di po gusto mga permite mga siguro once a month lang. Basta ako gani ang matuka ning kusina mo ni. O ako gyud man niguro og anani. Kay kanila mga bata og maghugasin sila kay damo ra magwa. Pagka nga nahugasan, may pakialam mo, dangog-dangog pa rin mga kutsara. Naipay baso na. So, basta ako ang makakuan diri sa kusina, muna yung ganahan ako hinlo. Kaya akong plano, ikaw man diri sa banggera, nga napuko sa lamesa. Pagka man manilihig ko, human dito sa taas. Kaya ang taas, wala pa po nahipos lagi. Katungod lagi nga ni mga bata gani, bangon ang kuan nga. Samtang nagawat sila sa uban, nga humanligo ay eskwela man lilok-lilok sa po doon to agamay yung magharap po lang uban kaya naray mo hipos so, syempre ang bagot anang mahabilin so kinsa may nabilin diri syempre ako so but pasabot bagot yung kuan so, sige lang mao siguro siya rason siguro nga na gihubak yung kugin sakto kay kanang hago na gani mong lawas ng ano gusto ra yun nga pahaway sa pero kanang tungkol sa trabaho nga kamurag nagkatap na lora di mo jud ko makapuhay kay gusto na nga mahinlo na lagi so man na nakahugas ako diri so nana lang na sayaw na ko ani oy kay ikaw ba naman maghinlo maghugas sakit ba yan is likod ning
Kaya namang hugas ka. So, syempre, tapo-trapo. Sumo na. So, gaarin sa ninahong kahoy. Kaya mura naman yung mga tinaing ng gawas. So, akin nga akong parispot ang mga anong kahoy ba. Nalagi may daghan kahoy. Pero mura man puntaon sila og ng gawas. Naglumbay gawas. So, gani gaarin ba. So, arrange na sad ko kay na. Amat na naman. Tanan na lamang na hunaon dyan ni nga. Pat, sinindot ang pagka-arrange. Kaya nindot mo yung tanawag kong pantay-pantay. Forma ng kahoy. Di kay nang lugwa na. Humana pa siya kiputang na sa ilam. So, naman gibalhin po. Mara good na. Huwag ka na ang kahoy. Ako na po na siligan diha. So, dali naman good unta. Kung ila pa na gitarong itong unang pagbutang nila, wala itabaho. Ulo na. Ilan lang tayo panuksok nila. So, siyempre, malhin ta. Okay na. So, napantay na gid siya. So, lipay na po ko ani. Siyempre, radyo kalipay sa kahinano. Hindlo ang balay. Siyempre, usahay lagi mo pa. No, atake po nga itong katapon. Basta ang tapon na gani ang way tambal, oy. Basta ako bitaw, basta may panahon nga magkugi na po yung panahon yung tapulan. So, siyempre, daan na sa taas diri ako. So, daghan na po no. Kining ko yung natatas na pa yung mga labon. Ang plano dyan nung tanah ani nga. Di kung tinda, kay tungod ang akong labada, daghan na. So, naman kay ang hipuson daw, di pa po pwede nga mo diretso na kay lingkod sa labanan human ang imong palibot in taon, ang imong higdaanan, o pang taon na ibos. So, inaana naman. So, damurag maulhi yun eh. Tapos, basin di pa nina mo buhat ako labanon. Siyempre, paniguroon yun ako nga. Ako ni mapili ni mga puti. Di ko kay damura naman yun siya Mount Everest. Oy, ang Mount Everest, nanganak na yun siya. So, posing na ta. Kaya last part na yun sa ito paghinlo. Tapos, nangambitay pa ng mga labunon pa yun na siya. So, siyempre, di naman ta sa sudog. Salig-salig na ta ka. So, kung naglingkod ko doon, lami naman po di ko hagunlan. So, namili ko ani sa dekulog sa puti. Man, siyempre, natay isnak-isnak para di lang sad ta maglaay. Pero pagka man ani, darog ko anasad kay mulakaw, nasad mi kay magkuha, lagi mi po sa feeding. So, panglain ng duwaan, lumbitay pa ng mga labunon, mga bata. Sige lang, laban lang tainahan. Inana lang ng hunahunan ha, pero ang ito ka na, lupad-lupad, nag-asa pa na yung kaya gusto na umahanda yun, pero kaning katapon lagi, syempre sa naurasa ko nakakuha na. Kaya ko nakasugod, so pili lang ta. So, dili na lang kutob, mga kansay. Thank you for watching. God bless everyone. Bye.